Hello guys, majong adlaw ninyong tanan. Pila na pod mi sa gasolina guys. Ikaduha na mong adlaw ron nga mo pila daring gasolina. 1.5. 1.5. Kuha mi bali 1.5 kay naman pa ang uji under to oxygen mark nga napay motor balo oy padua naman kunoy gasolina dito sa kuan. Akapra mi nakakuha na mi gapon og bali 1.8. Dili pila na pod mi dariskan uba na pod ni guys. Una padung dariskan, padung sa Tagbilaran ba padung Garcia. Dahil na po mi dari nagpila guys. Dag mga tao dari ang daghana da. Luoy ka kay grabing initar ba dun. Pila sa amiga sa tanawan ni Junja. Lain ang container guys, lain pad ag motor. Dito sila mga motor og sakyanan. Inalasang pila ang tudad to guys. Apel kung dito dapat guys to ang pila. Kinalasan mong dito dapat tumuy. Di? Ikaw bag man na. Ikaw bag. Isam kag takob. Luwag. Otkan na rin dyan, masidla na. Kumunit na rin takob, beway takob. Kusa. Bakit kumulot na? Barkada ng Mariano guys. Anong take was gasolina. Padung na may uli guys. Manay ko ang gasolina. Papi manina ho. Bet. Diyan kapagwapa na. Pagwapa na dyan taga kuan. Drasa mo nang pag-gagupit mo. Murira sali. Taga Lubok, taga Ormong Town. lalo la bet gwapa nagbuhok. Si Lola Bes pa na. Taga Lubok, Bungamar. Corina Sanchez, asawa Corina. ni Mar Rojas. Marmar Rojas. Kuri na Sansis. Asawa ni Mar Rojas, Corina Sanchez. Mga ni si Jas Corina. Agi mo lawa man kisi akin ning lipad siguro jang blade lang. Baw sa isang blik. Be talikod yun na, talikod na. Na. Talikod na, talikod. Ay, mahensya siya ko guys ay naapo mo no. Naapo mo, mahensya ko. Anong talikod mo kunin mo?
Di ba, tanaw to si mo likod. Gwapo mo likod. Gwapa. Sayaw, sayaw. Ala, nagsibuwag apil-apil. Gwapa. Taas mo yung buhok. Pagupitan na. Pabi. Pabitot. Pabitot ba? Pabutot. Pabi din ng buhok. Mantawino. Mariano. Yan. Ikaw. Ikaw, Bi, pagupit mo gabi. Kuhanin ito mo ibinabi. Ayaw, Bi, kay kuhaan mo yung mga karabi. Nga, ni Bisiron, be. Pagkita kay bagong tuig naman. Ginaw. Bagong buhok, be. Ginaw. New Year, New Year. Gapian, pagupit ka? Hindi kay siya, ang buhok na wala nagitupo. Ano si tang iyak kay? Pinasuhan sa iyak. May latik. Luwag lang, pinasuhan. May latik, palit siya maglatik. Ano mo nagbinig pagkakulot eh? Mamlagja, ano ba naglatik? Sabay mo! Sana all puto, ligaw ko, ligablog ko. Okay. Sakdir man, apel. Shout out sa mula. Set out, dapat. Shout out sa inyong mga uyab. Wow, yun. Mga daga na ba mo? Dakyan na isang latik, balik dyan oh. Tingka na po. Karing tagupit. Hay latik, hay may latik. Dati at Japa, ay. Bita ko ano, ikaw ba? Patala ano to ba? Ngunit tabi. Pakita dari skuan. Dali la. Pinapay din ang pukumite. Yan Japa guys, sisi mo palit. Oh. Kisa mo lang ang Japa. Kakurina Ang san. kuan, latik. Latik. Yan ito maghihimong programi guys. Sa janglan. Kakuan, tado siya guys. Yan nagkarisip. Naimani siya guys. Naitektok na ini. Ang Japa mo na. Latik. Latik mo amo. Balikot sa ba? Balikot siya, gumagod. Balikot siya. Tapila mo na, tapila. Dos ra. Nabali lang. Tagdos na lang, tagdos. Tagdos ra. Guys, kay nahinag baligya o ka ng antyapa kay iyawat makapalit ng ginamos. Mga kamatis kay gisa sa ginamos. Okay na guys, naapo pa guys. Satay. Tabako sa ako guys. Kuya, hip hop na yun yung magupitay. Hip hoppers. Ano, wag likod mo na yan oh. Sabi na. Yan oh. Bina, Bina. Bibi, so kasa. Ano na? Ang sarang mga ito ko. Tilapia. Wapol may kabuhok ko yun. Naapo ka no? Wapol may kabuhok ron. Guwapo kay si 16 man. Ano ba? Guwapo kay si 16 na ani. Toto nga. Anak 16. Ranulio. Toto. Toto kagawad. Yeah. Shout out Toto kagawad. Wapol tilapia labas pa. Lapas kayo puti ako ang mga hasang guwapo. Luna, pawa malamig ikubag. Ha malul na dariwa man. O di, ikubag na ka. Wa nagmariano na bata. Sabi. Sabi oh. Nundog pagliksian to agi kaunam ng imo bili ka makautakla. Taklay Mariano. Taklay la. Nga sa mo to ba po na apo. La.
Gamay noon. Honey, ni yung Ay, kalaki. palabaan ni basta rainbow na si Jan. Ito na! Bubuka. Mabuak ko no, mapakbuak. Ang rainbow na galawa. Patabi. Patabi na kuan. Buslot. Na mo ni guys, plastic balloon. Buslot. Pataha. Oo ah. Kaya Diyan na. Ka na. Natug ka, di magkakita. Be. Sarap isa ka bata. Bro, tarap eh. Mukhang nga, ganyan. Saan diragot? Mga magdadaan. Una po. Imo ba tarap eh? Bantog na. Diyos, malibang. Laman ng buli mo ko dati. Aling ka mo sarap eh. Oh, pag I'm excited. Imo ba tarap eh. Tapat mo mama ba tarap eh. At tinam ni buslot. Ani nam ni, mura nam ni pantog. Ikabe. Imo be. Allah. Wah, Riti. Hindi ka mau. Kamang. Tro. Sige na. Ano po buta kay wala na ba? Yan eh, Diyos, may bus. Paano eh, buta di? Wa naman. Eh, Diyos, huwag ka to na sa bus. Lubuslot ka! Dako na! Kanamin. Lubuslot. Uy. Tuklo eh. Tuklo. Tuklo eh. Pagdak. Takla eh. Kahigda rami dari guys. Kay uwan ag hagna bungamar. Gauwan ag hagna guys. Wa may kauli no Alicia muli anta meron. Ug mga adlawan ra may muli guys sa Alicia kay adto may mag New Year. Bawag na bay signal dagtos smart man ko. Si Terry nag-upload gapon kay Damas Duero. Yan ay signal. Alicia ko no. Nakasaga pra sila signal gikas kandihay. Ano? Jadi maka-upload, maka-messenger. Mo na muli. Ug muli sa Buslot. Lexian. Boss Mariano, arhe mo ko rin mag New Year, Mariano. Aw nabuslot na pag-plastic balon. Ug siyan man. Nahangag na mo ng plastic balon. Wow, hindi. Dehigda kay Ano tibok. takla eh, Tibok adlaw jud gauwan. Ano, sa ganun. Gabi aga buntag di kasi uwan lano. Gabi gauwan. Buntag lang. Dehigda ra way dai, lain ra pagka uwan kay kutas. Yung kutas ra rog uwan lano. Kami buwad ron. Lagi ka buwad ron. Buwad balik dyan eh. Kalimot lagi ko. Pare maligjag buwad ni Injula. Ba, training. Balik ka pa sa tatay ni Indo. Ani sining kurtina hanggang April na pod. Buslot na plastic balon na. Dili parehas. Asa ka mag New Year Mariano? Ha? Duwag yaya training. Asa ka mag New Year? Ano style? Paduha pa ko. Adto dua katuluha na apog ka no. Kino? Ikaw be asa Dana na ka mag New Year be? Dana na Sus ag mga naong. Dahil na natatapag New Year kay Kuan, namdag-lamdag po kami. Jesus. Labdag. Sino? Asa ka be? Sa Agda kami New Year o sa Arsya? Kisa bro na mahong ungo be. Be. Papa. Be. Kisa namang ungo be? Kinsa Kisa namang ungo ba? Papa lagi. Kisa asa magkaliwat be? Abo, pagkang ungo. Kay papa magkaning liwat. Ha magkaning liwat? Mama papa. Mama. Wapa de. Papa. Jesus Ginoo buyag. Hapit na may hapit. Ag imong buhok ha maning liwat. Mama papa lula. Mama. Oo. Straight magbubuhok. Ikaw kay kulot man. Be. Uy! Uli na may og sa Alicia.
Sunod na po Uwan, ito, baka na kita-kita ugma. guys, ug di may maka-upload. Sunod na po, ug makasignal na may, sunod na po Uwan may pa, ugma. maka-upload. Uwan pa, ug mag-ampo po si Zag uwan pa, ugma. Pero tiba, okay na. Lapit mo. Mariano, mo papag, ampog mo uwan pa, ugma. Nga, luoy rog mga way. Atop kay mga nangabasa na lahang sud sa bahay. Ang gitrapal na ron kasagara gaban. Naglalabit gari dari na, mag-ambi pa ni dari. Magsilid ba, magsilid. Sabot ba, mag-ambi? Silid. Silid. Silid ba, silid? Silid. Silid si mong baga. Silid. Silid. Silid ka ado. Silid ba, be? Ano na? Sakto lagi ko. Apong silid. Silid sa aralan. Silid para lang. Silid para lang. Ag CR galing ng labit na, wa na ikuan. Apto. Kita nagwak-wak nga tangkunot na mong CR. Parang pasok pa doon, be. So, wala to guys. So what? Sunod adlaw na po may maka-upload og video guys. Kay mauli na may galis siya og ug may signal dato maka-upload may ugwa mo nang di ugwa signal mo di may maka-upload sunod na po nagpa-signal na may maka-upload rami. Bye-bye! Bye bye guys, thank you for watching. Bye-bye. Abot! Ang piling mo. Nampiling mo ka lang. Na may uwan. Makukalaag. May sinsiyula, tibuok. Mayo man ito pa ng piling kay 500. Waan na magod la? Di na magod 500 pa ng piling. Sa kalibo na lang. Sa talibo na po. Hindi kay wa man. Bye guys. Di, madari. Panong piling ko guys. Dahil gauan, makalaan si Lola Bates. Naglusog pa na bako. Sa ubo-ubo, siya yung tabako. Wala ilingaw guys. Si Lola Bates. Bako ka ngayon. Bye-bye.